Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Rio, taga Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga nagsigi og sakit ang akong tiyan human ko maoperahi tungod sa appendicitis. Bisag usa na katuig ang milabay. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Umiag ng bayabas eh. Oy, Rio. Ano man sa guka ng bayabas diha? Kada adlaw na lang kasi kikaon, anak da? Lami man ma. Hapit ang ganin mahurot oh. Oh, gapil sad ni mo kaon liso? Oo. Basta matuon lang ma. Apilon maginako. Giingnan ti ka ha. Ayaw lagi nagkana hasta ang liso. Kay lisod ka ng hilison. Kahi jud kay kag uoy. Da, bahala ka ay. Pa, dugay pa kamuman pa. Pag-ubay ko ni Sod. Ligo ko eh. Kasi araw na ko pa. Pagdali. Pugis na diaryo. Dali na ko. Hindi na ko kahurot ma. Unsa? Oy, kadali ra gud nimong kaon. Nagpaabot ng akong mga amigo. Magduwa mig basketball. Bago pa gani ka na humagkaon? Di ba masa kumuduwa dayon ma. Nag-abot dito. Bantay ha. Rio, ayaw gyud pag ginahi sa imong odong. Lagi ma. Ay, Hoy, tulong ka. sakit akong tiyan. Ano man? Kay, Uy, ka. dili na mada. Uy! Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa sobrang kasakit sa akong tiyan, wala na gid ako makaya. O gidala lang gid ko sa ospital kay kakuya po naman kay ko sa kasakit. O gunya, Kinahanglan na gyud siya maoperahan asap kay may buto na ang iyang appendix. Sige, Dok. ma, Mayo kay nagmata ka na Rio. unsa na tabo lang ma? Doon na kay sepsis. Unsa na dok? Resulta na siya sa ka-infection nga mikatag sa imong dugo. Ug ang nakaingon ni ana mo ang pagbuto sa imong appendix. Delikado ba ka na, Dok? Oo. Kay mao man ay hinungdan nga mo fail ang mga organs ni Rio. Mao to nga gioperahan dayon siya ug hatagan na mo siya og IV antibiotics and fluids para maoy mo fight sa infection ug mo support sa iyang organs. Ginoo ko. Magpasalamat na lang ta ma'am nga dadali siya og daha sa ospital kay kunwa pa delikado gyud kayo. Sa Sakit kayo. Dadon ti ka sa ospital, Rio. Ayaw lang. Huwag kay pain reliever niya ma. Suwayan ako. Kung mawa ba ang kasakit. Kumusta naman ka, nak? Okay na ma. Nawa naman ang kasakit. Pero magbalik-balik lagi. Giing nang tabitaw ka nga dadon na lang ti ka sa ospital. Di lang lagi ko ma. Madlo ko. Basin og opera na sab kong balik. Nak! Sukad nga naoperahan ko tungod sa appendicitis. Mahadlok na ko nga mobalik sa ospital. O dili ko mobalik dito samtang kaya pa nako ang kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa kay nakaingon ining pagsakit sa akong tiyan
nga gitangtang naman ang akong appendix. Ikaduhang pangutana. Kinahanglan ba gid ay nga tangtangon ang appendix once nga mubuto na kini? Ikatulong pangutana. Naayon ako sa sepsis. Posible ka nga may infection na pud ko sa akong tiyan? Ug mobalik ang sepsis? Ikaw pa to katapusan. Tinuod ba ng ilang gingon nga usa sa nakaingon ini mao ang pagsige nako og kaon sa mga liso sa bayabas? Og wa kay lisi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rio. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema. Probidahonong na taon mo bay. Kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you don't have competitive advantages, do not compete. Wala ginagayon na naka. The art of fighting ko no is not to fight at all the time. Sa makigsumbagay ko anong boxer nga kagikadaganan, ha? Nita ka dos por dos na bunalan. Diba? My point is kung wag kay klaro nga mo bitaw na usahay na sa mga sports competition o gitanaw sa referee nga wag chance ng usahin taon nga makadaog. Sumasa ang obserbasyon, stop na niyang ang away panlitan sa boxing ay no contest na, meaning ang usa ka mag-aaway or kanang athlete wag gyud chance nga modaog yun, ha? So kung wa kay chance ayaw na lang compete, ha? You come back some other day nga praktisado na ka. Pero kanang among kanta-kanta sa handurawan di man na competition. Lingaw-lingaw lang ako mo kanta ko di usahay pero kung giingon di gyud ko singer, pero ganahan lang gyud ko kanta-kanta. Wala na mo husga kon unsay akong boses. Imbitoy ka usa gipangutan nako, "Dok, unsa may imong boses, Dok? Tenor, alto, unsa soprano yung kawagyo ka sabot, unsa na akong boses?" Basta mo kanta lang ko, wala na mo. Alright, so ang atong magtatampo ka na daw, si Rio, 20 years old, taga Cebu City. May tungod kini sa iyang gipamu sa tiyan ba to? No? So mga taga Cebu City, musta naman dahil si Mino Gabisay? Kumusta naman si brother ni Rio Abilano? Musta naman ka, Brad? Wa naman ko'y number nimo diya sa Sunok o mga Abilya o Avila family. Si Nongbert, kumusta naman Nongbert? How is life? O diya sa Labangon, ug diya sa Punta Prinsesa, diya sa Silyuna Compound, si Janet Sotes ug si Cora Bacos ug atong mga silinganan diha, no? Pare Leo Lauron, no? Rio ug si Marilucy, kumusta ang kinabuhi nato dinhi sa Cebu City? Mga taga Psycare, no? If you have psychological problem sa inyong pamilya, mga kaila, you dial 887-4232. Anay mo tubag ninyo sa Psycare Psychiatric Facility. May inquire lang kung saan ang buhaton. Ug diha sa atong Brotherhood sa Nicolas Health Center, no? Huwag tang mo kong lista sa inyo diha. Basta kumusta naman mo diha. Kay every time mo labay ko, mo babay. Okay, so going back to our sender si Rio, sumasan na bati na to sa drama, sa problema sa iyang appendix ba to? So unang pangutana, unsa kay nakaingon aning pagsakit sa akong tiyan nga gitang naman ang akong appendix. Okay na magong atong appendix. Mura siya tunggoy-tunggoy. Labaw-labaw ba ni siya atong tinai nga diha nya wagay klaro nga function ni siya nganong naa, no? Ingon na nga mong mga maestro sa una nga something to do with lymphatic drainage, mga na pero okay, klaro. So, tungod kay tunggoy-tunggoy ni siya, ideally or normally, naagi na siya sa atong right
side. Pero kung naay mga kaso nga gitawag na mag-retrocecal, ari sa pika side. So, mo nang kasagaran sa mga operasyon sa appendix diya sa tuo nga lower quadrant sa atong abdomen, na babaw las bugan gamay. So, mga hinungdan ani nga gitangtang may masig na infected na. Posible masudlan og hugaw, masudlan og uban mga intestinal parasite, masud hindi nakagawas. Mamatay dito, may infection. Ang kuyaw bayan ng infection kay kung magkabuto ang appendix, magka-develop ang usa ka pasyente nga naani-ani og gitawag na to og septicemia. Unsa man ning septicemia? Usa ni siya ka infeksyon sa dugo. Tungod kay sa dugo, posible nga mokatay ngadto sa all over the body. Kay madam ni sa pagdaloy sa dugo. So mao na nga mo decide ang surgeon, uban gani diha ni cesarean section o nay abdominal surgery, moingon rin ang mga doktor nga mura maglaig tan kahimtang ulain magitsura yung appendix, apilon ta na pakapi na lang no? Uban da cesarean section na ay buy one take one nga appendectomy. Naay mga kaso ingon ana, pero wa ko moingon ang tanang surgeon mohimo niya na, naay mga kaso ingon ana. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud ay nga tangtangon ang appendix once nga mabuto na ni? Yes, balik ko na ko, kinahanglan tangtangon, kay wa mo po ni siya klaro nga function nga nang gibutang po ni sa Ginoo diha sa tuntian. So tangtangon normal ra gyud ang atong panglihok-lihok bisag wa tay appendix, no? Ay kung labi na kung mubuto, balik ko na ko sa makausapa, mag-septicemia ang usa ka pasyente nga naay appendix nga ning buto. Bis kay diha ra sa appendix side ang apektado na ang mga niburing nga mga organs diha sa atong abdomen. Not only sa abdomen but all over the body kay magdaman ang kagaw kung say kagaw da pagdaloy pagdagan sa atong dugo sa atong mga blood vessels, no? Sunod nga pangutana, na ayo nako sa sepsis. Mao ning sepsis septicemia kung gingon. Posible ka nga mag-infeksyon na pud ko sa akong tiyan ug mobalik ang sepsis. Well, kinahanglan gyud kag saktong antibiotic ug kadugayon sa pagtambal pag-inom sa antibiotic. Kay kining sepsis o septicemia, infection man ni. So just like any other infection, mapatay ra ning kagaw ani depende sa kasi sa kagaw pinagi sa paghatag og antibiotic. So moingon dili po ko magagarantiya nga dili na mobalik kay kung pananglitag na ana po ingnon ta exposure sa mga germs, posible nga mobalik. Pero careful lang kasi mong diet, sa mga activities nga dili kayo ingnon ta risgo, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Tinuod ba nang ilang giingon nga usa sa nakaingon ani mao ang pagsigi nako og kaon og sa mga liso ug wala nihilis? Well, kining liso sa santol may arba na tunlon ay. Salamat ni Arthur Palangka, no? Ni Cherry, ni Brenda, paghatag niyong santol. Naibulol ko, nagkapaginig santol rin sa balay. Nagkapaginig santol lang abot. Ikan to sa Sugod, Southern Leyte, no? Musta naman mataga Sugod, Southern Leyte, no? Lamat kayo, Art, sa mga Palangka family, sa santol nga inyong gipada diri sa amo. Tamis kayo yung santol. Niingon man to si Nonggin Hirona nga ayaw na rin pananom mong santol rin. Dugay na mo nga. Ingon sa may tanom dahil Nonggin. Isa ka ng saging kadalira. O kalubasa ba, melon na mga mais kadalira. Well, ngano nagahiskot mo kong santol, kaya kinay mo kong mga liso-liso, dako po ng liso santol, no? Masyat dito sa pindik. Kaya mga liso nga ginagmay lang, liso sa watermelon, gamay raman na. Posible nga, musyat na dito sa appendix. Nagkasyat dito, di na makagawas. Antod nga mo, ito siya ay maka-trigger, maka-hinungdan, nga nung magka-infeksyon. Kaya foreign body ba yan na siya? So, ini foreign body sa tong lawas, may cause some abnormal functioning. So, kung na ay liso dito, na ba liso santon nga gagmay? Nga tamis, ninduta na bagitun doon, di ni mo ma-describe ang kalami, feeling na may nagtuon mo sa santol. Galiso. Pero kanang liso sa lumboy, mga nagagmay, liso sa bayabas, na mga liso, masyat na dito sa appendix, muhay mo nang, di man mahilis, ngani, ugay mo ning edificate, ikalibang ni mo nis kalibunan, kining liso sa bayabas, o santol ba, turok na dito, may mo nang dakong kahoy, o dili matuktok sa mga langgam. Muna ako ka-istorya sa imong problema Rio, dinhi sa Cebu City. Kung naay mga liso-liso, likay lang po, itutugod. Kining liso sa durian, di man na matuon, dagko man kayo. Okay, so inaw ta kasabot sa pikar ni More, Rio, o ngadto sa libuan, millions kanaminaw sa itong programa kining akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Kami ni Atty. Eileen Bathan, nga may matambag sa inyong mga legal mga problema, sa makanunayon niyong
paminaw sa itong programa sa Armen. Taas kita greeting din sa itong lugar. Assalamualaikum sa itong mga brothers and sisters sa Mindanao. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong adlaw.